Ano yung bayan na eh? Di paludan na, dungan pamiklod. Ha? Yahayan mo ng 300. Hello? Ikaw ba? Lol. Di paludan mo, tika? Nadungan ka mo? Ano di ka mo reply? Usa ka? Ang imong tawag para sa laking laki? Ha? Manong ka. Mani! I shall return. Yabag na. Isi mo na bilin. Ang sakas Rambo, no? Ako titari ron. Naayos pa man lagi. Pantay kasing labo to. The next day. Bau nga rin, Miko, ka dala, pero kibaw ko. Huwag nila, singin lang, kita sa TV, ikaw, gin. Review na mo sa TV sa barangay. Imong dagboy nakita nga to nga imoy nagkawat manok na sa Rambo. Tukalo, bay! Ako, basta... Ayaw, imuha ka na sa pilit na mo sa pasakitan. Pulis na kasi! Karungson matawang ko eh. Ito ka lang, rasa di mo. Asang manok ba? Asang manok ni mo. Utang. Pinay na mo sa pitan na sa. Ito kan, panalita. Aman. Ano na? Asang manok niya? Hadi na gilabang sure ka na dili? Limang ko naman yun na. Ano na gilabang na mo? Gapol. Hindi ka ano? Di ba? Padapin. Kay, din siya ni. Ay ka! Muro rin, natuwa na ko, Rambo! Ikaw ano ba no? Ano ba? Ano ba? Sabihan no eh! Ano ka sinabuko? Sultan mo ulit! Sultan mo ulit! Wak! Nanong ikaw may magbuot? Ha? Nga may ikaw may kawat ay hindi. Talang, ikaw naglubong? Sa kadugay ito kuyog! Sige tagpanari sa kadaog! Wala bilhin mo! Buko na lang! Team B, Cebu, break it down.